Tila huminto po ang mundo sa sentro ng kalakalan sa Metro Manila. Naglatag na po ng mga checkpoints sa iba't ibang exit and entry points sa Metro Manila bilang bahagi. The Department of Health confirms 45 new cases of COVID-19, bringing the total number of cases in the country to 187. Hindi na makaligo! Hindi na makaligo! Balik ko to. Naghunat diri na pa doy. Yut! Yut, otoy! Tayas, tayas. Ang sinilag ba na lubong? Nainambak-ambak sa tailbone sa kato? Ari ah. Wa na. Nawa na mulutaw mo mukha dyan. Tama niya na kung gunit dira. Napalikon dia. Di lagi, wa lagi nilinta. Bunera ni are. Hey Panini, don't you be a meanie. Thought you wanted me to go, why you tryna keep me teeny? Kita ra taon niya ay gabutan mo sa laod. Bye-bye! Pisi kayo! Kanin. Turn na pod ni Inlot. Ano siya? Kanang puli man ni Asin ba kukuha ni Inlot. Swerte na siya kapag katao kay. Namo ko ano wa? Nana siya anting-anting. Nana siya kwintas nga shark's tooth. Iya pa jud tong kuan. Kanang katong shark ka iya ra tong gisumbag. Kadto ni sila ba man siya susuroy ra man ta siya ato nya. Wa man siya nagdag kanang kuan, siya nagdag sapang. Lolo. Kita man siya shark nagbabungbuang. Tugang shark madlok sa yaba. Iya bito nang gisam niya yung sumbag. Sumbag to nenek no. Sumbag niya shark ba yung som. Ya pag pakakita siya shark, si Inlot man din daga ng shark. So kay giguko ni Inlot. Di man kay yang gamit paglangoy kay usa ka kamot, kay ang usa ka kamot nag-video sa speakers GoPro. Wala to niya na record. Kalimot man siya record ba. Siya kakatay record. Pag-uli niya yung gida sila yung gikilaw ang praktisan akong apprentice nga si Inlot magpaandar paandar pambot Ano na ako? Kusga. Wow. Wow, dahil laray. Ato ba daw left? Biraw ni mo dire. Left. Ana ba padong atubangan. Amparait padong loyo. Ano daw? Ayaw. Oh.
Kon dahil ha? Anta ko ba niya? Umot kami ako kon. Ano ba niya? Jangoy mo dire! Oh! Eh, gabo dire. Ngawari kit may manood to ya. Mga kang dong. 2 hours later. Makulay na may, wait, kuha! May ayaw! May magpa-on busay. Ay, magpaon ng mga hoda. Ano siyang paon na dako na siya. Basta nakabi na, okay na siya. Pagdogga ko ninyo kay hawad kayo kung masol. Guys! Amok! Ngana. Hauda kay bata kay muna si Kwan Indoy Krabornoy. Delete be. Ay.